Hari kita diri-diri sa ilang kalihukan diri. Ini Adams Ordinance Military Surplus. Mga kasi-klaseng mga pagtangan sa military. No, gikan pa siguro ni sa mga Second World War taon po. Lain ng tanawon nga karaan. Sila upuan. Nasa miskit. Nila mga sakit. Baligyan eh. Ano yung ginahan mo US Army. Gubat ni Mampor. Sabi na, tawag-tawag dito na yun. Atak na din sa hapon. Ginahan ako daan eh, katulad ng mga sundalo. Sakyanan, no? Mahilig mo tanaw sa lida, sa mga sundalo, nara, para inyan eh. Suya pa siyang kaagi, oh. Kani jeep ni General. Ito jeep ni Major. Kanang katabi mga private. Ini pang corporal ni. Oh. Ano dai? Adams Ordinance Military Surplus. Mga gamit, no? Military. Uy, kahangin ba? Now, pagyod. Let's go inside. Very cold. Ingunungun guys sa nawa. Sa mani in memory 1959 1975. Lagi gamit na sa Vietnam, no? 67 kung gubat. 58,000 for 75 brothers and sisters who never returned Vietnam War. Oh! Down po kaloy. Sulod sa ta dito guys. Tinawa man.